ipakita nila ang imong bag-ong kinabuhi na diha sa Ginoo. Now, ang tinuod, lisod kayo dadon atong pamilya sa Dios compared sa ubang tao nga di nato relatives. Ako based akong experience, dali kayo i-Bible study, i-soul winning sa mga di nako kaliwat. Pero ganig akong relatives, kanang nakaila bitaw sa akong kinabuhi kaniadto, lisod kaayo. Isa sa mga reason nga nung hesitant ko mo take over dinhi sa church sa Lapu-Lapu, dinhi manggod ko nagdako. Kanala Sister Jackie, kita man na mga binuang nako sa una. Daghang kong silingan dinhi nga kabalon sa mga kalaki nato sa unang wapatas Ginoo. Hesitant ko tungod kay basin niya di sila butuo kay inaani man gud ilang nailahan nako before. Labi nagkauban nato sa pamilya. Maulaw taw sa imo ampo kay ampo na biya sa una dito ra magaghamon. Labay inaana ang culture sa atong lamisa ni pangaon. Lisod. And you know, it is biblical. Ingon ni Christ Mark 6:4. Biblical biya na siya. Isa sa burden sa mga prophets ang pag-witness ilang kagulingon nga sudad or dapit. But Jesus said to them, a prophet is not without honor except in his own country, among his own relatives, and in his own house. Muna si Jesus Christ dito sa effective iyang mga preaching sa silingang dapit ngayang gidak-an. Tungod kayang tinuod, lisod i-convert atong loved ones. Kung kabalo sila sa atong kinabuhi. Usually mo invite tag preacher, pero dili tanan na ay mga tao nga nakita nako nga dali kay nilang nadala ilang loved ones. Nindot kayong culture silang family ba? Grabe kay sila ka naisalig sa usag-usa, inaano sila ka united o connected. Seldom lang na nga family. Kasagaran ng average ka family, awkward ta mo share sa gospel sa atong pamilya. Now, naay tulo ka response, tulo ka common response sa ato ang loved ones regarding sa atong faith. Kinsa dinhi ang sila pang first Christian silang family. O di ba daghan? Na dinhi nato ang kamo pa siguro ang first generation nga Christian sa inyong family, sa inyong relatives. Daghan. Nauban siguro dinhi nga Christian na daan yung family pero nangaluya lang. Nauban siguro sa inyong pamilya mix. Daghan kayo religion sa inyong pamilya. Pero bisan unsa man nga klase nga family background da ka, nay isa ka effective kayo nga response buhaton nimo. Ipakita ang imong bag-ong kinabuhi na diha sa Dios. Take note. Paobserbara sila unsa ng Kristo nga imong ginapapuyo sa imong kinabuhi. Obserbara sila sa imong bag-ong kinabuhi.